Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Una nang lakaw ang mga Pariseo ug naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Sa pagadungog ni Hesus ni inimibiya siya ni atong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo. Giayo niya ang tanang masakiton o gidid-an sila pagpanugilon mahitungod kaniya aron matuman ang giingon ni propeta Isaías. Ang Dios nag-ingon, ani ang akong sulugoon nga akong gipili, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu, ug isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Apan dili siya makiglalis ni mosinggit, ni mohimo siyang masaba nga pagigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang, ni paungol niya ang nagkaawop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya, ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Adlaw nga Sabado karon mga igsuon, happy weekend. We are now in the 18th day of July. Paspas kayo ang mga panghitabo sa tong palibot o paspas usab ang paglihok sa mga adlaw. Nang lakaw ang mga Pariseo ug naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Kay mo mga igsuon sa kinabuhi nato umamalandong ta sa Ebanghelyo karon. Daghang mga tawo nga babag sa atong mga plano nga maayo. Umaminaw ta sa Ebanghelyo karon, maayo kayo ang plano sa Dios sa iyang katawhan alang kanato. Nga gipakita niya gipadayag diha sa iyang pagtugyan sa misyon ngadto kang Hesus. Nga gimatod sa Ebanghelyo karon tigpatunhay sa hustisya. Pero sa response sa mga tao, kaplano sila patyon si Hesus. Nay word nga gitawag og puo. Puuhon nato ning tawhana. Ang mga tao nga matarong mga igsuon, babag na sa mga tao nga dautan. Timan idzod na. Sagabal ta sa mga tao nga dautag tinguha. O sa Tagalog pa, hadlang. Si Jesus, nagiging hadlang o sa Tinagalog pa, sa mga Pariseo. Nahimong babag si Jesus ba? Nga naman, tungod kay dili madawat ang maayong tuyo og tumong ni Jesus, kay hulga siya sa ilahang interest o sa ilang institusyon. Ingan hapon sa kalibutan bay. Daghang mga tao nga maayo unta pero giisip na tong babag, mao bitong pamation sila. Si Jose Rizal atong national hero gitan-aw sa mga katsila nga gaduma sa atong nasod kaniadto nga babag. Kay gitulig sa man niya ang mga abuso sa colonial government sa panahon sa mga Espanyol. Agi likidar si Jose Rizal atong bayani. Mga martir, daghang mga martir nga gipangpatay. Mga martir sa simbahan. Kay gitan-aw sila sa mga leader sa kalibutan nga mga babag. Bisan sa atong kinabuhi sa parokya, daghang mga babag nga gaplano nga puuhon ta. Puuhon atong plano. Paundangon ta sa atong kausa. Pahilumon ta kay mauni mauna. Kining iyog plano pagpatay kang Hesus, gusto nila nga mahilom si Hesus. Mabantay ta sa kalibutan kaya daghang mga tao nga mupahilom nato. There are many people who want to silence us. Pero in silent ba si Jesus? Wala. Bisag dito gilansang na siya sa krus, Jesus did not remain silent. He proclaimed His being sent by the Father. Ang pito ka mga pulong ni Jesus, bisag gatinga na siya sa krus, gapasabot yapon nga wa siya magmuhilom. Kay kahibaw man siya, nga siya gipadala isip anak sa amahan. Pagbantay mo sa mga tao nga gustong mo pahilom ninyo. Pagbantay mo sa mga tao nga gustong mo paundang ninyo. Pagbantay mo sa mga tao nga gusto nga mo putol sa inyong liog, aron lang mapugngan ang ilaha, mapadayon ang ilahang interes o ilang hiwi nga mga katuyuan. Managing tang Hesus. Nga bisag giplanuhan at ang patyon o likidaron, di kita mo talaw. Kaya atong gisaligan, Ginoo man. Hinaot pa unta.